evening and maayong gabi kaninyo mga kapaglaom. Curious ka ba sa mga panghitabo karon? O naaba ka mo'y mga pangutana sama sa Unsay Naa. Then you're in the right place mga kapaglaom. Kay karon atong storyaan ang matod sa Unsay Naa sa pagtabang ug sa paghatag. astang ninduta mga kapaglaom, Yes. no? In our recent times nakita nato ang pagtinabangay o ang Hinatagay. hinatagay That's sa right. mga kapaglaom nato og mga kaigsuunan in recent crisis and earthquakes o bisan pa man sa bagyo. And tonight mga kapaglaom, we welcome you sa atong programa diriya sa Unsay Naa. That is live in our Facebook page and YouTube sa Hope Channel Cebu. Yes. But before ta mo dive ana nga topic mga kapaglaom, ato sa sigurong ila-ilahon, di ba, Sister Kapaglaom Erica? That's right, kapag laom Clyde, no, dili na to kalimtan og pag-introduce atong mga guests for this another episode of Unsay Naa. Atong hatagan sila og higayon sa pag-introduce sila mga kagalingon, atong mga kapaglaom guests tonight. Mayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom. Ako di ay si Kim Brian Binag, taga Sibulan, Negros Oriental. No? Presently, na ako karon nag-base sa Argao, Cebu. Daghang salamat. So, good evening mga kapaglaom. So, I am Shaira Maiko Gayamo. So, I'm from Panglao, Bohol, and I'm also currently living and working here in Cebu City. Maayong gabi sa tanan nato nga mga listeners. Ako si Pastor Don Barcenas. Okay, mga kapaglaom, nindot kayang set sa itong mga guest karon. But before ta mo padayon mga kapaglaom, let us invite God in the presence, in our midst, alang sa atong programa. Atong hangyoon si Pastor Don sa pag-opening prayer. Okay, akong gihangyo ang atong mga listeners sa pag-uban sa ato nga pag-ampo. Mag-ampo ta. Dalaygon o gamhanan na mga Dios nining taknaa sa kagabion. Among gipasalamatan ang imong pagkamaayo alang kanamo nga diin nakabaton gihapon kami og kinabuhi. Among giampo Dios nga kini nga programa ang tanan nga nakahimo sa pamati nini mahimo sabo Dios nga maapil sa imong nga pagpanalangin, paghatag og maayo nga panglawas, paghatag og maayo nga pagpanginabuhi, labi na malayo sa mga katalagman sa palibot. Among gihandom mo Dios nga ikaw maghahiusa kanamo sa pagpanalangin sa kahitasan. Among itugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Thank you for that, kapag laom Pastor Don, no? Og ato nang sugda na atong mga pangutana karong gabion. Ato nang ambakan ng una Yes. natong pangutana. So, our topic tonight is Unsay Naa sa paghatag o pagtabang, the joy and motivation in helping others. So, para ninyo mga kapaglaom, unsay kahulugan sa paghatag o pagtabang? Ato unahon si Kapaglaom Kim. Nindot kay atong topic, no? So, pagtabang o paghatag. So, ingon din mga kapaglaom is dapat ang pagtabang kinahanglan wala ka na pugos. Dapat gid siya kinasing-kasing. No, wala ka na pressure tungod kay kuan kanang wala ka na pressure tungod kay imo ning kinasing-kasing nga mohatag sa imong silingan, imong kauban or within the community. Oh, thank you for that, no? Kapag laom kin sakto gid na kapag laom Clyde. Yes. Lahi jud nang muhatag or mutabang ka nga wala bitaw ka na pressure, like kinasing-kasing gyud, like willingfully. So naatay pangutana diri, is helping only about giving money or things, or does it include giving time, effort, and love, and why? Na atong pangutanon si kapag laom Shy for that. So, ang pagtabang, dili lang gyud about giving money or paghatag og butang, kay ang pagtabang apil na gyud diha ang paghatag og time, kay di ba as the saying goes nga time is the most precious kanang gift or kanang help nga imong mahatag sa uban. So para sa ako and I think everyone would agree with that nga ang pagtabang dili lang sa
material things or sa mga butang, kundili pati na imong time, effort, and love. Pagkanindot. So importante gyud ano nakita nato ang pagtabang day usa ka kinasing-kasing nga pagbuhat. And following that question, Pastor Don, sa imong kinabuhi, no, kanus-an nimo na realize kay importante day ni ang pagtabang sa uban. Salamat no sa mga pangutana. Ang importante para nako nga makatabang ta sa uban if naay imong nakita nga nagkinahanglan. Yes, that's the time siguro nga mo Tabang na gyud. tabang ka. Oo. Yes. But sa ako manggod nga kuan, sa ako manggod nga situation, dunay daghan nga muduol bisan wala ka, no? Daghay maduol mangayo. So dapat pangayoan ganita na gita unta ikahatag kapag naa ka. No, di ba? Ang Bitaw, problema tinuod yun, kung wa Pastor. kay kahatag. Lisod usahay mo tabang nga wala pod ka. Oh. Pero in reality, sa imo kasing-kasing, gusto gyud ta gyud ka mohatag. Pero sa previous nga mga pangutana manggod, pwede ka makatabang dili lang ka sa lapi. Pwede ta makatabang og panahon, pwede ta makatabang og unsa pa diha, no? Oh. Yes, Pastor. So, maura man siguro na ang pinaka nabutang gyud sa atong kinabuhi nga angayan kita mo tabang, no? Kung naay nagkinahanglan. Yo, sakto gyud na no kapag laong pastor kay diha gyud nato ma-realize no labi na makita to nga luoy na gyud kaayo like nagkinahanglan gyud sila tabang usahay man gud maikog ta. Mopod na dita casino but at then dili ra man gyud kwarta no. Pwede ta makahatag sa tong time, effort and love. Amen. So ato isunod atong sunod nga pangutana. Daghang tawo ang gusto mo tabang pero usahay magduha-duha ngano kaha. Kapag laom Kim? Ang magduduha. No. Ano- Siguro nagduduha ka basin dili ganahan kung unsa imong gihatag. Tinuod yun. Konsensya ka, ganahan ka to siya nga sa akong gihatag. Ganahan pa ba ka kung mohatag usob nga murag kuan man, murag uman sa ganahe. So, mo na sa mga kapaglaom ako ang ma-share. Posible siguro nga magduha-duha tungod kay ang imong gihatag dili siguro quality nga butang. No mo nang magduha-duha gi kapag hatag. O di pala ni ilabay pala ni. Bitaw. Usahay nga naatay kahadlok. No? Usahay lack pod og resource. Pero karon nga pangutana, how do you think we can overcome no? Unsao na to nga ma-overcome na to ni ang kaning pagduha-duha or sometimes it can be selfish. No, for the lack of better term. No, when it comes to giving sa paghatag ug sa pagtabang kapag laom shy. So siguro we can overcome selfishness or doubt when it comes to giving or helping other people. Siguro we should look back sa Bible itself. Kay even si God, ato na lang gyud ibutang nga si God. Si God it was selfless act, it was a sacrificial giving nga even his own son ihaging gi-sacrifice just to save humanity. So ingana ba? So, giving and helping means it's a connection to humanity. So, ato lang yung i-look back sa Bible itself nga di gid ta magduha-duha. Kung manghatag man gayta, we give it all sa ato ang kinasing-kasing. That's right, no? Kapag laom siya, diha na ito makita unsa ka-importante nga factor ang being selfless. Sama sa atong Ginoo nga, selfless gid kay siya, ginahuna gid niya kita usa iyang kaugalingon. And for that, our next question, how can we overcome man selfishness or doubt when it comes to giving and helping? So, ato day na siyang natun-an ganina nga sa pagpaminaw nako ni kapag laom siya nga according niya nga ang Ginoo gani naghatag siyang kaugalingon nga anak. No, nindot kay to nga murag natubag Example. murag with that question natubag na siguro ang how we can overcome kapag laom Amerika. Yes. Now, kapag laom Amerika murag naagyud siguro yung question nga I'm really curious kay kuan nga question. Atong pangutanon si kapag laom Pastor Don,
unsa day ang benefit no sa pagtabang? Unsa ang benepisyo? Okay, ang benepisyo siguro sa ato nga pagtabang dili lang sa atong kaugalingon kundi para mahimuot ang Ginoo, no? Mao ni siya ang benepisyo nga atong mahimo. Amen. Amen for that, no? Kapag laong pastor, mo na nga naagi benefits, no? And of course, being selfless, mo po na usay makapush ato nga mutabang gyud ta. As atong sunod nga pangutana, kapag laom Kim, have you ever experienced joy after helping someone in need? Yes. Nalang ko i-share ha about sa katong working student ako sa una sa CPAC. Friday pa lang ana, gitagaan ko 5 kilos nga bugas sa moang supervisor. Tapos pag Sabado, na ako'y amigo nga taga Cebu, taga Ilihan, Tabogon. Yung sa nga, Brad, wa mo ko'y paniod to. Kapo ko'y pamahaw. Ningkong, sige, ato ta sa cottage. Sa cottage mo to amo ang kuan, ipuyan sa una. So dito min, ako sang gipakaon. Tingom to iya ha, pamahaw paniod to. At the end, ana, sa lakton nga pag-astorya, tungod sa amo ang struggle, siya, wala siya makahuman. Wala siya makahuman sa pag-eskwela tungod kay nagplano siya nga mag-abroad na lang. Wala damha, 2 to 3 years ago, padulong sa akong birthday, ni-contact siya sa nga, Brad, kano sa ganito imong birthday? Ingkong sunod bulan, sa nga, na ako'y ipadala ni mo, unya, ako ning gift, tungod kay nalipay ko, nga, sa katong time, nga wala ko'y kaon pamahaw, wala ko'y kaon paniod to, imong gisalo ang akong kagutom. Anak ko, grabe, wala mo ko ma-expect untaan ni. Pero sa diha nga kuan, nagpadala sa kuha, grabe na akong pasalamat. Ni kong Brad, salamat kayo sa imong panalangin. Amen. Oh, amen. Basta pagkanindot, no? Mao na diyang matunan na to nga sometimes sa pagtabang na to, it can go back or come back to you. Nagyud siya impact. Nagyud siya impact. Bisan Tinuda na usahay yun kita ka-realize dayon. Oo. Isag unsa ka gamay sa atong pagtabang usahay mga kabaglaom. Wata kabalo ba nga dako na day kay to siya nga impact. Now, atong nakita mga kapaglaom, kabalo ka kauban sa atuang mga kapaglaom, nindot kayo ang pangitabo, no. In this recent times ako nabasa bitaw katong sa post sa Facebook nga nakita nimo ang garbo sa mga Cebuano nga nagtinabangay sa panahon nga ana ay linog dito sa Bugo. Paghuman karon nga naglinog pod sa Davao, nitabang gihapon. So nakita na to nga naagyuday unsa man, naagyuday siya dako nga impact ang pagtabang. Now, akong pangutana, pastor, in our busy world, daghan usay makalimot sa pagtabang tungod sa kakapoy, tungod sa problema. Unsaon man nato despite sa challenges sa kinabuhi nga mopadayon ta sa pagtabang? Okay, doon na siguro motivation nga atong pagahimuon aron dili maputol ang ato ang pagtabang sa nagkinahanglan. Like for example, sa mga survivors sa ato ang kuan sa linog, no? Dili lang dinhi sa North Cebu kundi sa usab sa Mindanao. So motivation ang atong gikinahanglan alang nini. That's right, kapag laong pastor, importante gyud nga natay motivation kay lisod man gyud nang pinugos bitaw. Makita man gyud nato nga lahi gyud ang effect pag naagyud tay motivation or determination sa pagtabang. Thank you for that kapag laong pastor. So atong sunod nga pangutana, connection gihapon nato. Unsa nga mga paagi ang pwede nato buhaton aron makatabang sa lain matag adlaw? So kapag laom Shy, So, unsa ang mga ways, Yes. diba, paagi para makatabang ta sa auban. So, sa ako alang, so sa work, especially sa work, so naman gud sa work na amo, naman gyud mga gitawag nga junior nga bag-o pa gid nga mga nurses. So, ako as much as possible, if they need help, ako gyud silang tabangan kay baw ko, I know the feeling bitaw nga kanang dili katabangan. So, ako, personally, I don't want to make them feel nga
walay mutabang sa ilaha. So kana actually daghan gug paagi makatabang ka. So for me ingana lang gid siya. Na ako'y isulti may tungod ining pagtabang good. Maayo man ang pagtabang. Yes. But dili sa tanang panahon siguro makahatag ta. Mm. Like for example, anak ka sa street. Mm. Anak ka sa kalsada, di ba, naidagan mangayo. Mm. Unya naabay balaod. No? Yes. Naay balaod nga Anti-medicancy law. yeah, Yes, yeah. Pastor. Oh. Unya naay penalty ana both, no? Ang naghatag og nangayo. Mm. Oh. 1,000 pesos unya imprisonment pa ka. Nga ang imuhang tumong mutabang raunta. Tamang kaunta. Oo. So munay i-plus target nato ang ato nga pagtabang, no? Indutan, no. Sometimes na good point si Pastor bitaw ato kapag la Amerika nga sometimes sa ato ang intention, good ato intention. Good ato intention. But sometimes ang atong intention although kayuhan atong ganani hatag pero dili day unsa man Di siya ang makaayo. o dili siya ang makaayo sa usahay gitabangan or usahay na pod para sa ato no. Now karon ang pangutana diri nindot kay to with that thought ako ipadayon giving is closely related sa atong pagtuo. Now we'll give this a question sa ila Okay. kapag laom Erika ba murag kabalo na jud ko kung unsa ang pangutana nga nasa akong utok. Murag I'll give this to you kapag Sige, laom ako na Erika. yung tiwas anang pangutana kapag laom Clyde. So, ang katong giingon ni kapag laom Clyde, mauni ang pangutana. How does helping others man bring you closer to God or strengthen your faith? Okay, atong unahon si kapag laom Kim. Nindot kayong pangutana, no? So, ang pagtabang mga kapaglaom is usa na siya ka dako nga mensahe alang nato nga mga Adventista. Bisan Yes. pag dili ka Adventista, kung mutabang ka, mahimo kang kahayag nato sa uban. No? So, bisan wala ka makahatag og mensahe sa imong tupad balay, kay maulaw ka, ipaagis paghatag. Kung unsay wala nila, ihatag. Kung unsay naa nimo, i-share nimo to sa ilaha. Later on, na ay maayong resulta nga maabot sa ato ang silingan, sa ato ang kauban sa trabaho, sa ato ang mga amigo, barkada, labi na nga wala pa makadungog sa mensahe. Meron siya ka ng Christ-like character bitaw. Yes. Makita nila ang Ginoo through you. Amen. And sa paghatag, makita to mag-giving of tracts, even giving of ka ng mga books nato. Yes. Diha pod sila makaila sa Ginoo. Small acts of kindness. Doon ako i-share mahitungod ana. Based sa Bible. Ang Bible man gud nagsulti siya diha sa kuan sa Lucas 6:38. Naging siya nga panghatag kamo o kamo pagatagaan. Ang takos nga pinaugdo, dinasok, tinantan, mag-aawas igabutang unya diha sa imong sabakan. Kay ang takos nga inyong igahatag mausab unya ang takos nga inyong pagadawaton. So kini siya murag mo tukma gyud sa pangutana nga kini makahatag gyud og strength sa ato nga pagtuo. Gikan lang sa ato nga paghatag o pagtabang, no? So dili lang kay material nga ikaw nag-increase kundi hasta sab ang ato nga pagtuo. Okay. Nindot kay nga thought bitaw no. Nga kung unsa day ato ang ihatag maora pod mo dawat. Balik. Now, with that thought Pastor, na ay usually nga madunggan ako kapag lao Amerika. Kanang nakabantay bitaw ta daghan kayo karon nga mga vlogger nga ilang content ang pagtabang. Tabang. Now, Pastor, sometimes when I scroll down, makabasa magud ko nga kanang buhata lang na sa sikreto. No, daghan kay mga inana nga comment ba, unsa may masulti nimo Pastor nga kining mutabang ko aron mapanalanginan ko. Sakto ba ni nga paghunahuna Pastor? Yeah, no, daghan man gud inani. Daghan og inani nga paghunahuna. Murag ang pangutana murag yon nga mutabang ka, muhatag ka kay naghulat kag balos. Ingon niya no?
Murag inaana bitong panguna-una. Oo. Murag yun ana. Pero kung mutabang lang gyud ta, dili lang gyud nato say tawag ani. Ang records Biblia man god, kung muhatag ang imong tuong kamot, dili nimo baloon ang imong wala. Mm. Oo. So ang sikreto di ay nga sa pagpanghatag dili nimo ipahibaw ngadto sa katilingban. Oo. Mo na sikreto. Mm. Oo. Pero dili mo nimo kalikayan nga duna say tawo nga gusto ana nga ipahibaw ginas katilingban. Mm. Kaya usahay magud pastor, ana mo pud sila ilang reply. For example ni Kapaglaom Shy. Nurse man siya. But it is her job to help others. Di ba Kapaglaom Shy? Yes. So unsa man po for example kani pastor, ako lang pod nga i-connected to na magoy mo ingon nga ako ning ginapakita sa uban aron pod ang uban maka tabang pod pinaagi kanako. So, murag gyapon og motivation, no? Motivation. Oo. Siguro ang imong pag silent sa paghatag nimo dili ipakita nga murabag showy ka, gusto lang gid ka nga makita nga makuha nimong attention ba, no? Nga ay naghatag ko na, di ba? Pero naay ato nakita sa mga Facebook karon, di ba? Mm. Panahon sa ato panghatag dito sa Bugo. kuan sa Bugo. Mm. Gina-post yun, post, Oo. di ba? Yes, pastor. Like ang feed, puno gyud og Puno. post. Oo, grabe yun. No, sa ako lang paglantaw, motivation ni siya. Motivation po. Para nga makaunsa makita nga do sa uban nga kanaang nanghatag ta ba, Oo. di ba? Also Dili po ni- sa mga sponsors. Oh, sponsors, sponsors. dagdag sponsors. Dili ni siya pagpahibalo nga muna nanghatag yun ko kay na ako'y kwarta ano. Dili siya sa pag But- uplift sa imong Oh, kagalingon. dili, Oo. dili. Magdepende siguro sa purpose sa imong Purpose. paghatag. Intentions. Intentions. Kay di gyud na tumalik kayo no mga kapaglaom nga karon social media na gyud. Yes. Like na ilahang intention is to post para na ipakita pod kay tungod na lagi sa atong social media nga technology. Tungod maguna sa mga sponsors nagkinahanglan gid sila. Oo. Yes. Nindot kaya tong thought karon nga pagka nindot sa atong topic kapag Lao Mga Amerika. tubag pod no sa Oo, itong mga tubag kapaglaom nga guest. makapa-uplift pod sa ato Yes. nga nakita na to kung unsa day ka importante. Yes. So atong isunod atong sunod nga pangutana. Kapag Lao Amerika. So atong sunod nga pangutana no, kapag laom shy, kinsay mga tawo nga nag-inspire nimo nga motabang or magtabang sa uban tawo? So, ako na lang ikuha na pud sa Bible. Kaya remember mo atong story ni katong widow nga kanang walang-wala na gid siya, pila na lang to ka floor ang nabilin sa ilaha, and then here comes Elijah nga gutom gikan siya sa wilderness, then kay bogi siya nga sakto na lang gid to kay that time famine to siya, but then ang willingness sa widow sa paghatag bitaw, wala siya naghuna-huna kung makadawat ba siya og kanang in return, but then nihatag lang gid siya wholeheartedly. So siguro kana akong mahatag nga example. Okay. Hastang ninduta no nakita na to daghan kay example sa Bible kapag Lao Amerika. Now karon nga pangutana kini dako gyud nga pangutana nga ako ipangutana kang kapag Laom Kim. Asa may mas maayo kapag Laom Kim, ang mutabang or ang tabangan? Ang mutabang. Ang Ang mutabang. mutabang. Amen. Ngano man kapag Laom Kim? Biblical po to. Nga, kung kisa tumahat, ang tawa nga manggihatagon, blessed to sa Ginoo. Amen. Amen. Murag ka nang saying nga it's better to give than to receive. No, nindot jud kayo. Pero usahay pod dili po na to ma-deny. Di ba kapag Lao Amerika nga ikaw ba tabangan? Kaya wala ko one time kapag Lao Amerika kanang nagsakay kog jeep ba. Unya kalimot ko nga ang nabilin na lang sa ako 5. Unya ang pamliti 8. Nga may Di mahal. gani. Oh, may gani kapag Lao Amerika kay naay usa ka amigo nako nga nakita nako nga nisabay nako. Ako na lay mo bayad nimo. Oh. Ato nga panahon nakaingon gud ko mas maayo nga ako ang tabangan. O lahi-lahi gitog ka ng perspective no. Labi na ka nang karon mag-expect gyud ang mga tawo nga naagi
kanang utang na loob sa sa Pilipinas na mo gid na ang kuan sa to mga Pinoy kanang utang na loob na usay mag-expect pud ta nga naagi return. Yes. Now, padayono na to tong thought ni Pastor kapag laom Erika ba? I know nga naagi question gihapon nga i-add on na to. Pero mas maayo siguro nga murag inline kini ato ang pagunahuna ba? Murag na gyud na sa imuha nakita nako nga ganahan ka kapangutan-on na ni. Murag muguwas na gyud sa akong baba. So ako na ani ka kay muguwas na gyud siya. So ang pangutana, have you ever been helped by someone when you needed it the most? Kanang kinahanglan na gyud kay ninyo og tabang naabay ni tabang ninyo. Sure ko na ani sila yung mga memorable experience, no? Sige, atong pangutan-on si Pastor Don. Okay, makarelate gid ko ani tungod kay pastor manggod taon niya sa kaniadto manggod lahi sa sitting karon ang mga pastors. Sa kaniadto magdawat lang ta og gamay ra ka sweldo. Unya na kay anak duha ka buok. No. Unya makuhaan pag ng imong sweldo magdawat ta kag 10,000, 12,000 kuan sa balay, kuan tanan. One time bugas na lain habilin. Wala na ipang sudan. Niya na kay anak duha ka buok. Karon nagpray mi ni Mrs. Magpray ta der kay wala gitay para pang sudan natay mga bata. So lakto na kapag istorya naghuman mig ampo. Ingko sige paglugaw kay pwede raman lugawon makakaon na. Kay asinan raman to. Oh. Daghan pa. Oh. Oo. Igo lang yun pag ingon ako nga magkuanta, naay nanuktok. Pag nanuktok sa balay, Pastor. Unsa man? Siya nga naay gipadala si mama. Di akong giablihan ang kuan. Pultahan. Pag abli nako, nagda ang bata og 2 ka kilong isda. Wow, di ba? Praise the Lord. Oh. Now, dito nako na feel nga ang among gikinahanglan naay ni hatag. Pero dili ko katuo nga sila mo'y mohatag. Oo. Oh, kay dili man ako nalantawan nga di gid sila makahatag tungod kay daghan sila sa family. Unya wala sila papa, mamara nag-work. Agoy. Praise the Lord kayo. Praise the Lord, Oh. no? So naatay mga experience nga Sama ni ana. Oh, sama ni ini. Oo. So, sometimes nakita din na to, no? Yes. Especially katong gingon ni Pastor. Pastor and kapag laom siya sa Bible nga usay katong sila pa ang kanang nanginahanglan. Sila pa mo tabang, no? Pero mobalik ra gyud. Mobalik ra gyud. God moves in mysterious ways, ingon pa nila, no? Nindot gyud kay na siya nga pamalandungon ba. And with that thought, ang pangutana is that have you experienced in yung life nga nakasulay man gyud ta nga nanginahanglan tagtabang? What parts imong kinabuhi nga nakamotivate nimo nga mo hatag ka karon? Because as I recall, ako lang share gamay. Kay kani man gud si kapag laom siya usa gyud na siya ka dedicated nga nurse ba. And one time nga nakaingon gyud na siya nga I'll try to give sa mga anaa dito sa na biktima sa earthquake. And natingala ko ba in her simple ways dili ba gyud ta ingon nga mga kwartaan. But nakita gyud ako yung sincerity sa paghatag. Unsa man ang nakahatag nimo kapag laom siya ana nga motivation nga mohatag? Siguro rooted na gud sa namang gitay tao nga tinabangon. jud. So kuan na pagkita nako sa mga tao nga luoy kaayo, actually kahilakon ma-touch gud ka mga kahilakon ko ko nga actually walang wala before sa akong sahod walang wala na gid ko kay tungod ang ako ang sweldo gitabang ra gid nako sa mga naapektuhan sa linog. Ang ako ang kuan manggod is kanang famous nga quotation nga God will provide. So akong ginho na Lord kay baw ka sa akong kasing-kasing kay baw ko ka nga walang wala na ko ron but I trust in you and I'm not for sure nga you will provide. Kay according sa Philippians 4:19,
And my God shall supply all your needs according to His riches in Christ. Wow, amen for that, Amen. no? Kapag laom siya, di na to makita iyang dedication and very selfless nga character. So in relation to that kanang testimony of kapag laom siya, kapag laom Kim, if you could encourage other people to be more giving and helpful, what would you say? Unsay mong maingon nila? Kung unsay gyud naa sa imuha, ayaw jud ka ikog paghatag. Amen. Amen. Ayaw limitahi imuhang kaugalingon nga ay kini ako ning i-preserve para ugma, para sunod semana. No? Kay daghan pang kahibalo man ta sa atong mga silingan, sa tuang mga kapaglaom, daghan gyud ang nakinahanglan. So ayaw limitahi imong kaugalingon nga ay kaning naa ako karon para ako ara gid ni. So dapat Adventista man daw ta, kabalo ta makonsensya, kabalo ta mo sabot. So dapat kung unsay naa nato atong i-share ngadto sa uban. Doon ako i-share nga Bible text. Maitungod ini. Mabasa nato diya sa Matthew 25:40. Na yun siya, bisan unsa ang inyong ginabuhat, usa ni ining labing ubos, mga igsuon, gibuhat ninyo kini alang kanako. So, ang ato din pagpanghatag, ngadto sa nagkinahanglan, ato usab kini gibuhat ngadto sa Ginoo. Amen. Kanindot no kapag laom pastor, kapag laom Clyde na kay Oo. maingon? Kani siya, it's a side bit sa idea na pastor. Actually, mga kapaglaom, we are talking about current issues bitaw dere. Pero karon mga pastor manggod, question lang ni. Unsa man ang pwede nato ma-advise or masultian ng mga pamilya, dili man gyud nato ma-deny nga sometimes kani laging mutabang ta pareha tong gingon ni kapaglaom Kim, mutabang ta. Unya naapay side comment ba? Usahay sakit maingon. sa atong buot. Nya ni like for example, kani usa nga issue karon sa Facebook takit anak ko nga ni ana siya mutabang naman lang gani mo. Nganong sardinas pa man gyud ang inyong hatag. Oh. Namili pa di ay. Oh, namili pa gyud. Mamili. Oh. So sometimes usahay nga naay mga inana nga tao unsa man ang imo ika-advise pastor nga pwede na to buhaton dili lang sa tong kaugalingon apil na pod sa uban nga aron nga bisag anaay mga inana makapadayon gyapon bitaw ka nga dili lang nimo ma personal ba. Ang ato siguro buhaton, dili lang ta maminaw kung unsa ang mga feedback sa mga tao, kung dili atong ipadayon ang ato ang pagpanghatag tungod kay kita mismo nakahibaw ta og unsa ang atong gibuhat, no? So kadtong mga critics nga atong nadungog, atong nabasa, nakita man sa Ginoo og unsa ilang gibuhat ug unsa sa atong gibuhat. Yes. Man, thank you for that no kapag laom kana yung magpakita ka good no. It's like Yes. showing even small acts of kindness. So kapag laom siya, how can we kanang build a culture man of kindness and giving sa atong community, especially sa atong mga growing generations or batanon karon Yes. nagausab naman gyud ang naay mga culture nga gikan sa lain nga magsagot, but the culture of kindness and giving sa on man So, pag-build. it should really start within yourself. Kay you cannot really share kindness towards other people if dili mag-start sa imong kagalingon. So let other people see what's unsa gyud meaning sa kindness. So, for example, you really have to set as example. Ako, eldest daughter man ko. So, I really have to set as an example towards my siblings nga dapat gyud mo tabang ta kay kanang kung unsay naa na to dili na to limitahan ang pagtabang kay ang Ginoo ra gyud nakahibaw nga nga kanang mo kuan pud siya ba nga mapanalanginan pud ta in return. So I believe nga a simple act of kindness is much to those people who received it already. Mo jud na no first step sa tong kaugalingon gyud Yes. magsugod. Set as an example. Kay sundon man gyud na Oh, sama pa na tong gingon ba if you want to change the world start within within yourself. That's right. pag kanindota. So ato ding natun-an karon nga kagabion kapag laom Erika no nga una-una ang pagtabang sa akong nakuha manggod
nga ang pagtabang di ay dili lang siya buhat. Usa pod siya ka unsa man prinsipyo, no? Nakita na Character. ko nga prinsipyo po siya sa imong character. Ikaduha nga we need to be selfless. Yes. But I think naagyo ni sila ikasulti nga itong mga guest about their takeaways. Yes? Sa itong mga Oo. pangutana. o Kung mga unsang katunan. ilang ikabilin, minsahe nila aron sa mga kabatanunan or unsa pa man ilang ikasulti mahitungod sa paghatag ug pagtabang. Sige, atong unahon si Kapaglaom, Kim? Okay, no? So, naghisgot mo tang kindness ganiha, no? Para nako, kindness starts with you. Ay, dili ang atong kindness dapat dili magikan nga na impluwensya lang ka. Dapat magikan sa imuhang kagalingon. Ikaduha, be generous. Start sa imuhang sa imuhang kinabuhi. Sunod, kung ang pagkamagihatagon manggod is wala na sa nagapili, idaran man ka, pila imong edad, batanon man ka. Basta naa sa imong kasing-kasing ang pagkamangihatagon, mahimo na sa nimong personality sa imuha nga kinabuhi. So, na at times nga na mangayo si imuha or wala nya wa kay ikahatag, mura kag down, mura ka og kanang luya. So, kung nabatasan mo na ang pagpaghatag, mo appreciate man sila og sa dili, at least nga ang sa imong paghatag kinasing-kasing. Yes, thank you for that, no? Kapaglaom, Kim, di man gyud kailangan nga i-please nato ang mga people. It's about kanang doing it for God's ministry pod. Kapaglaom, Shy? So, my takeaway kung unsa ka importante ang pagtabang is a selfless act wherein makasuporta ka, maka-uplift ka sa uban. It brings kanang kalipay ba? Joy. And it also brings connection towards other people. So, ang importante lang yun is we should look unto Jesus kay he is really one of the ultimate example when it comes to giving. Amen. How about Pastor? Okay, atong pambilin nga mensahe sa ato nga mga listeners, bisan pa sa ato nga mga kabataan, nga ang paghatag o pagtabang mao ni dako nga kalipay alang sa Ginoo. Wow, ka-nice. And I praise God. Pagkanindot. Muna giingon no nga magsugod yun sa tong kaugalingon. And giving, it's also a form of love. Wala po na siya gugma. Kaya lisod man ihatag o itabang makapaglawom if wala po tay gugma or compassion. And of course, it's way of kanang doing it for God. Kay we should ask for the Holy Spirit no nga mo work sa atoa kay sa tuwa man gyud magsugod. And of course, we cannot do it alone nga kanang sincerely gyud. So we need the help of the Holy Spirit because sharing and giving and being kind to everybody is way of kanang being God's instrument no to show His love for His people. Amen. Amen. Okay, any add-ons? It is also one of the fruit of the Spirit. Ang To be paghatag. kind, to be generous. Yes. But before that, we still have time left mga kapaglaom. There is one thing lang siguro nga ako sa i-add-on. Kaya mura kinahanglan ta og giyaan nga part kapaglaom Erika Yes, ba? kapaglaom Clyde. Kani manggod ang pagtabang, nakita nato ang Ginoo gatabang gyud siya. Pero ang iyang pagtabang permi naa sa lugar. Now, i-add on lang nako. Kasi sometimes magod akong nakita bisag bitaw sa internet kapag laom Amerika nga nay mga komento nga sama ni ana nga like Pastor said nga usahay ang kanang mga nanginahanglan mao pa noon ang motabang. Pero how can we discipline unsaon na to pagdisiplina tong kagalingon pastor nga magpadayon gihapon ta like bisan ang ato ang paghatag nganha sa atong gugma sa Ginoo. And I know this is a very heavy nga topic kay nasayod kong sa dagan sa ato ang nasod
dili naman ta ni ignorante gud nga ana ay kalisod financially tanan yun. Now unsaon man nato pagdisiplina nato sa tong kaugalingon pastor, unsa man ang imong mahatag nga may bilin nga kita magpadayon ta sa kinasing-kasing nga mohatag yun nganha sa Ginoo. Okay, nindot ni siya nga pangutana tungod kay nag-relate ni nga to sa ato nga makagahom. Now, kung makuha nimo ang kinaiya sa Ginoo sa iyang pagka mapainobsanon, mahigugmaon o paghatag, siguro dili gid nimo mabulag ang kinaiya sa pagpanghatag tungod kay imo na nakita dito sa kinabuhi ni Ginisos. Now, nalang ko'y usa ka butang dili gid nato malimtan. Sa ato magud pagpanghatag, dapat atong usisahon ang imong hatagan. Oh, like for example, sa ako kay daghan may mo bisita gud sa office, maghilak-hilak pa. Oh. Lisod na usahay talikdan. Maghilak-hilak, magpagpakaron inon, labi nas kay daghan karon ang nahitabo dito sa norte. Miingon sila nga naguba akong balay. So akong pangutanon nga unsay imong apelyido? Nya mo sulti sila mo ni akong apelyido. So ato sad pangutan-on sila ug angayan bagid sila tagaan. Oh, kay naa may musakay sa panahon. Oh. Tinuod na. Oh, so paghatag niya sa iyang apelyido, ingkuha lagi na dire sa akong lista ang apelyido. Kay naa makoy lista sa tanan nga nagaguba nga balay. Oh, so pag ingon na kadto siya nga tao, nga pa nangayo siya para kuno iya lagi gamiton kay nabungkag iyang balay. So wala siya kapadayon iuli. No? Kay dili man tinud-anay ang ihang pagpangayo. No? Mahatag man ta. Pero kinahanglan nga magmaalamon sad ta. Di ba? Discernment gid pastor, discernment. Oh. Dili lang kay sige lang kang hatag, sila kang hatag nga wala kay pag-usisa. Oh, pero kanang dili kanang nanghitabo karon sa norte ug bisan pa sa Mindanao, di na kinahanglan nimo usisahon pa. Klaro naman. Klaro na. Oh. So ingon na siguro ang atong masulti, no? How about you, Kapaglawom Shai? Nga sometimes na sometimes gipit. Pero ginaunsa nimo sa imong kaugalingon nga ginadisiplina nimo imong kaugalingon nga kini nga portion sa ako ang na income baron, halin baron, no? Nga kini siya ako gyud ihatag sa kinasing-kasing ngadto sa Ginoo. Sa unsa man nimong gipamaagi nga imo gyud ginadisiplina mo kaugalingon? Siguro one factor is ang pag-brought up sa tong parents kay kanang gina-instill bitaw gid sa akong parents nga 10% ra nang gipangayo sa Ginoo, and then imo pa jung iwaldas or igasto nga kana ra gani ang dako kay ang panalangin nga gihatag sa Ginoo sa imuha, and then imuha pa jung kuhaan. And then one thing, akong mom gid akong example when it comes to tithe giving kay kuan night time nga narag ginakuan niya, and then narag pa-realize sa Ginoo ba nga kanang dapat dili gyud nimo kuan ang portion nga para sa iya, kay ang para sa Ginoo para gyud na sa Ginoo. So mo na akong motivation nga bisag gipit nako, bisag hala gamay na lang bilin sa akong sahod. Uy, kay I'm actually living nga ako na lang gid na gasto. So ang go sige lang basta kay makahatag kog para sa Ginoo, kay I believe and I pray nga God will really provide. Yes, amen for that, no? Usay man gud matintal gyud ta. Labi na sa to mga wants. Dili gyud usay mga needs. Pero sa unsa man ni pang-order ko pa ni sa Shopee or mga online, no? TikTok nga mga order, but then it's about kanang kuan gyud self-control. Self-control. Doon na lang ko i-comments gamay. Mahitungod sa pag-uli nato sa Ginoo. Ang iya sa Ginoo iuli na dili hatag. Di ba? Dili gyud atoa. O di nato Oh, yeah. iya man na sa Ginoo. So iuli na nato siya. Iuli na Kay to. iya man na.
Yeah. Oh. 10% Sakto na, Pastor. There's a Pangayo, huge Pastor. difference sa hatag ug uli. Yes. Uli. Ang offering mo na siguro mo atong Paghatag. ihatag. Okay, kinasingkasing. Yes. Yes. Okay. So, ato pong pangutanon, lastly na gyud ni kang Kapaglaom Kapaglaom Kim. Kini siya sweeto ni siya sa paghatag. And usually ang atong paghatag usually ang item pero dako gyud nga bagay ni ang paghatag especially financially. So unsa po nimong mahatag ni ana kapaglaom Kim when it comes to financial giving unsa imuhang advice pod sa atong mga kaipaigsonan? Sa akuan naman no, mga kapaglaom is mga to sa kong experience ana. Atong mga niagi mga binulan is isugo ko sa akong kauban. Tapos wa mo ko kakita sa ilang gisugo sa kuha. So dayon ang gibuhat nako nangutana ko atong sa dalagi to kato iyang giadtuan. Nangutana ko atong candle vendor ba ni kuntay. Asa ni depita gani gi-display? Ingon siya nga burog na dito sa dol sa kuan sir, dito depita. So akong giadto wala man. Akong nibalik ko ni tatay katong gabaligya. Ingon siya nga wala man. Kung wala man dito tay. Ingon siya nga basig nahurot na ingana. Paglakaw na ko nakonsensya man ko. Huno na ko si tatay. Nahalinan ka to sa iyang kandila. Hapon na biya. Ano ko murag luoy man. So, akong akong pitaka, akong dugay para bang sweldo niya. Akong kwarta murag pang budget lang gito, tama no. Bugat gyud. Oh. Tama na lang gito para kuan maabot pod sweldo. Sa akong gibuhat, anong tana ko tay nahalina na ka. Isa nga wala palagi sir. Mura ko gikumot mga kapaglaom. Akong gihili akong kwarta 1,000 naman lang ni. Sunod semana pa ang kinsinas. Kung akong ginuhunag maayo kung ihatag na ko ang katunga. So mag-budget ta pug ko sa kuan. Di ako na lang ihatag ni kuntay. Na ako'y gamay diri nga pahalipay. 300 lang ni basi ko makatabang ni si mo palit si mo panginahanglanon. Tapos kuan ako damha sa nga sir, salamat kay sir. Pagliko na ko dito sa highway, nidagan ba dito sa tatay. Murag something nga mohag siya. Nya kay gamotor man ko. Ingon siya nga, sir, salamat jud kayo. Ikaw joy nakatubag sa ako ang kawaladon karong adlaw. Kana ko bisan walay laing nakakita, kami ra gyud duha ba. Kana ko mas maayo gid ay nang kung naa ka, di ka magduduhas paghatag. Oo. Amen. Kay ang imong panalangin is dili mo ginagikan nimo gikan mas Ginoo. Amen. Amen. Na-appreciate gid nato no ug as we hear their personal experiences makita nato kung unsa gyud nga dako nga kalipay nga ilahang na kanang na-feel whenever they give or they help others. Mga kapaglaom, kani nga mga tubag sa atong mga kapaglaom guest tonight, it reminds us nga ang paghatag ug ang pagtabang, dili ni siya usa lang kabuhat. Usa ni siya kakinaiya nga nagpakita og unsa ang tinuod nga gugma o kaluoy. Og ato pa sa experience nila no, katong kay kapaglaom Kim, ang pagtabang sa uban, dili lang ni siya naghatag og kalipay sa uban tawo nga atong ginhatagan. Naghatag pud kini og kalipay sa atong mga kasing-kasing. Like lahi ra gyud ang joy nga atong ma-feel no whenever we help others, especially if sincere and genuine gyud ni. And when we give sincerely, we become instruments of God's love and peace. Kanindot ana no? And also, atong hinumduman makapaglaom, ang kinasing-kasing nga mahigugmaon ug maghinatagon, dili gyud mapul-an sa kalipay, overflowing happiness whenever we give and we help other people. Puno sa kalipay. Isa pa ni ana kapaglaom Erica, let me just share this short experience. Ang isa nga akong natun-an sa akong lolo. Nga ana siya usahay gatanaw ko niya unsa gyud mo sekreto lo ngano nga malinampuson man gyud ka sa imuhang panghinapi. Isa lang gyud yang gisulti. Kabalo ka simple lang gyud. Tabang sa kabos. Walo ka usahay man gud kanang sa pagtabang nimo wala ka kabalo nga
usahay kaning kagulano na to, naa man gyud siya makadala og kalipay, makadala siya og fulfillment, makadala siya og unsa man dili lang blessing sa uban, mas labaw na gyud sa atoa. And this has been your kapaglaom JC Pagunsan with Kapaglaom Erica, nga nagasulti diri sa 2 Corinthians 9:7 that God loves a cheerful giver. Amen for Yes. that. Kapaglaom And Clyde. we'd like to thank everyone sa pipila nga mga minuto nga nakig-uban kanamo Yes. nga kanunay atong i-share, ato i-like and comment kung unsa inyong ganahan nga topic sa sunod, Sunod nga unsay na ang unsay episode. na nga episode. Matag Thursday, 6 p.m. to 7 p.m. okay. And this has been your Kapaglaom JC and Kapaglaom Erica sa atong programa nga Unsay Unsay na. naa.